Biyag ti tao. Sinaamday ti alalaki, Christine. Tano di mo sinaan, nasaysaya at lang agsardeng kan nga agadan. Mama, ay ayatat ni Ronald. Makauray day taiha. Adal pa'y ti unaem apanunutan, Christine. Ubing ka pa'y. Mama, Agpili ka. Adal wenno day jay a Ronald. Aso inuwar ti pilyam, love. syempre si ka Ronald. Ay ayatan ka. Diyak kaya ti maisinagan ka. Oh, agyamanag. Kasano? Agtaray ta ka din? Wan, makamuditan. Mama, awanan dagiti kawas ni Christine ijay kabinet na. Wah, talaga natanggan ti ulo day ti akapsat mo doon. Sukir at talaga. Napananangatan, Mama. Sa dino pa'y kuma. Simurutan iti day jay alalaki. Sayang ti panagadal na, Mama. Mas pinili na ti boyfriend na ngam tinapintas ang masakbayan na. Bye-bye amno kasta ti kayat na. Ay na, talaga pagpungpung tuton nakday ti akapsat mo. Anong santang tagabang iti pagnailan ka diti sentro, Christine? Wan Ronald, basta kadwa ka. Diyak kaya ti mayadayukan ka. Basta agmatkin ka, Christine. Ngam, kasanong ti panagadal mo? Naimbag ka niya. Kapag tuluyan daklat tangag eskwela da mamakin papa. No siyak, diyak kaya ti mang namnamakan ni mama. Ipakita ka kabaula kapagadalan ti bagik, nga uray sa andap at tulungan. Christine, Ikarigata kapagadalan ti bagik Ronald. Ngamin, talaga akayat ko ti makalpas iti panagadal ko. sikat mo, Christine. Ngam, awan may panamnama katulong ko ken ka. Tagpadatamat nga agad adal pa'y lahem. Makan lang, kan abang ta dito iti maikarik ang mailibrikin ka. Ngam no, ti pag-tuition mo, Jack may panamnama. Sige, okay lang. Mawatak nagkiti Ronald. Ado ti pamuspusan. Siyak ti makaammo iti dayta. Hello, Christine. Ayan mo. Dito dagos mi ka ni Ronald, manang. Anya? Nukas na. Talaga nagden na kayon itinobyong? Wen, manang. Ala, kasanon nga iti panagadal mo ading ko. Sayang tinarugyam. Di ka madanagan. Makalpasak latay ti panagadal ko nga uray saan nakatulungan ni mama. Anya? Agawid ka nga minan. Ituloy mo ti agadal. Agawid akman kun saan. Ituloy ko lata ti panagadal ko, manang. Pangalaam nga rod iti pag-iskwelam. Ado ti mamuspusan. Problemak daytan. Christine, Isong ibagam ka ni mama, tauray din nakpagadalan. Kabala kapagadalan ti baging. Amok nga minakaguran ako ni mama, gapoy ti naramid ko. agsarita kayo kin ni Mama. Agpakumbaba ka ading ko. Tapno pagadalin na kalat na. Nga uray kasta ti inaramid mo. Ay, saanan manang? No di na kun kaya tatulungan, di salangan. Anya? In black na Jacobsat mo. Iso adyak makunta. Binagbagaak, Mama. Yung na nga to at talaga ti pride na. Saan na kano nakasapulan ti tulong yo? Taam mo na napagura na kayon. Kayat ko kumangarod na makasarita. Tapag tuluyag latang ag-eskwela. Ngam in black nakbatan. Na nga to ti pride na, Mama. Di na kano kasapulan ti tulong yo ken kwani. Takabailan na kano ang pagadalan ti bagina. Hala, palugudan tanuan niya ti kayat mga arabitan. Yakmat agsarday amang bagbagakan kwa na. Ngam talaga natangkan ti ulo na. Talaga asabali ti ugali na. Nangato ti purwana. Estudyante pa'y laeng ngam madlawan ang nangato ti purwana. Kasanong tulangatan no maisan a professional. Ay, ngam sapay lakuma ta saan.
Nagkapuam, Ronald. Ijay balay. Napan ko yung nalat ipagbayad tayo ti abang ta. Nasaya at mat, tani. Damdamagan da ito ti abang ta. Ala, ingka nga iti din, love. Masaya ko at doon pagbayad yung Kristen. At ang amin pangusara kay di kwarta. Pasensya kayon, no kanayon ang madelay ti abang mi, Tata Fredo. Okay lang. Aywan. Ang may masaka ka di manang? Rimor jay novyo? Wan, Tata. Napan nag-eskwela. Sika, di ka giskwela. Nagsardangak pa'y. Awan ngamin kwarta busbusag, Tata. Abay, di nakatulungan dyan novyo? Saan tagad adal pa'y laeng? No makalpas to siguro iti panagadal na, mabalin at tulungan nak to. Kaanong to pa ngay? Mapapanan ti tawon to na. Sayang, di mapalabas at tawon ang may standby ka. Wan nga rod, Tata. Awan mo't pangalaki ti pag-eskwelak. Nagtalawak ngamin iji balay mi. Ta sana kaya ti inak ti kaadar nobyo. Anya, et mo tag trabaho, tap mo makaurnong ka iti pagadal mo. Anya trabaho, Tata? Para linis, kan para loto, kan para labamot na. Sa dino? Dito'y balay ko. Pimanaw nga minon ti babaw na. Diyak pa'y nakasapol iti kasukat na. Ay, o sige, kayat ko, Tata. Istambayak matla ita, isong agtrabaho aklangan. O sige nga ron, mangrugi kan inton bigat. Andagan ka, makayad mo tagkatulong, Kristen. Amangan mo di mo kabayla. Kabalak, saan mo ta narigat ti trabaho iti balay? Alang nga ron, sikat yung makaam mo, love. Apaman amalpasak na aglaba. Agdalusak ton diti balay na Tata Fredo. Tapno makainana ka masapa. Ay, nagrigat gayam tagbalin ababa unan. Ngam, anusak tapno makaurnungak. Kat maipakitak ka ni mama akabaulak tagbiag nga uri awanak iti puder na. Tulungan ka nga gilama, Kristen. Ha? Ay, saan ang Tata? Nakababain mat. Masya na kaming kain ka. Kasasan ka na iruwam iti trabaho. Yan, saan mo ang bagay tagbali na pabaw nan? Ngamin, nakapimpintas ka. Ha? Amom, nag-asa tinobyo ngayon ka. Ngamin, nagagat ka na pintas ka. Hindi. Apeng inig ka mam ti imak, Tata Fredo. Kristen, nagpintas ka. Diyak ilibak ka. Tamo pa ilapan na kita ken ka. Agayat ako ngayon ka. Ha? Ngam, adan nobyo, Tata. Saan ko maasyak Ipa ay ko amin nakasapulam. Di matkat mo, ti makaadal. Siya, ti mang paadal ganyan ka. Nulakin dit umanugot ka ang makirelasyon ka niya. Ha? Saan ka nga apuraan ang mga kulon kanya, Christine? Ikan nga itugundaway mo panunod. Kat agbalin kanto ang naragsak no makirelasyon ka kanya. Ngamin, ito'y ko amin ang kasapula. Pagadalin ka, ikan ka iti kwartam. Kan ipahay ko amin akidawam. Basta, kabaglak-lakit di nga ipahay, Christine. Christine, apa hindi ka makain nga? Balikid ka, balikid. Di ka di pa makatulog. Saan nga ron, Ronald? Anda ngamin pampanunutak. Anya ti pambanguta. Kaya't ko tagtuloy nga ag-eskwela. Anya? Okay. Agsublikan ka ni mamam? Pagadalin na kakadiman, ha? Saan? Pagadalag ti bagik. Anya? Kinasaritan nak ngamin ni Tata Fredo. No kaya't ko kano nga ituloy ti ag-eskwela. Mabalin nak kano at tulungan. Basta ikarok, babaan ti panagkatulong ko kankwana. Yung amangan na marigatang ka. Saan? Kabaalag.
Nalakalaang dayta. Gatat, adakin ka, Christine. Ngam lumarigatan ka. Oresan pa ilahan. Kabaulak ko nakmat. Promise. Ay, masayangan nak ngamin iti aldaw nga aglabas sa may stambayak. Iso nga'y karigatak tagtuloy nga ag-eskwela, Ronald. Rimuaran, Genobio. Wan, tata. Ano basta? Agpay masa ka manan di tatagusyo. Wan, tata. Kaya kasama. Nakapanunod ka? Wan, tata Fredo. Anyat pangideg mo? Umanugot ak iti singasing yo. Nasayat mo, Christine. Para itinapinta sa masakbayam na yun. Basta, di na ko maag-agawan ka ni Ronald, tata. Amin, ay ayatak unay tinobyo. Ah. Ay. Ala. Awan problema iti dayta. Basta agdumpal kay ti amin na kayat ko, okay? Wan, tata Fredo. Di na ko nawagan iti tata. Agayan ayat tan, Christine. Fred, kanya. Wano, Fred, no iso. Ha? Nukat mo take and roll, ikan ka niti kwarta. Sige. Aginroll ako iti kabiitan apanawan, tata. Ay, Fredo. Okay nga, Rod. Mabit lang. Tayo nakalayan ti kwarta. Fredo, mapana kung di tadagusmi. Amang ano sumapod na ni Ronald. Madamdama pa eh. Nasama pa, Christine. Pangaasim, hindi mo pa'y ukasan tinairot nga rako kugan ka. Amang ano sumangputan ni Ronald. Nasapa pa'y kunakman. Madamdama pa eh. Kaya't ka pa'y nga arakuban, Christine. Ha? Di ka mananaga. Tanayunak ti kwarta nga itag kugan ka. Ikan kang tumanan itong sa mga. Amang ano maimbus ti kwarta. Saan? Adok ti pagsapulak. Iso nga adok ti pagingkama. Fredo. Inkanto gumatang iti kagawa ma. Napinta sa kawas, bag, sapatos, kanta dubay. No kaya po, kuyugan ka nag-shopping. Ay saanan. Amang ano da makakita ka data. Ikat ipulong ka ni Ronald. Sige. Di ka mabali napilitan, no di mo kaya, Christine. Agawit na, Christine, ha? Papayaban nak ni mama. Ikan na siguro iti kwarta. O sige, Ronald. Aganad kay ti panagawid mo, ha? Kaano ti sublin? Ito mo minsan na bigat. Taon klase no bigat. O sige. Pasensya ka na. Gagi kami pagkaan, Christine. Amin. Saan nga mo dagiti dadakkel ko ti may papan ka data? Ti amudak at nabayagan na sininahan ka. Kan di mo, nagdintin na tagayam dito boarding house. Okay laang. Maawatak, Ronald. Ay, what? Nangalam di ta pantalon kan sapatos mo. Kabarbarumat. Kwa, ginatang ni mama. Regalo na kanya. Basta, Pasensya ka. Tadi ka maigatangan iti kagawaan. Di dakit namin ikan iti adukot ka. Allowance ko lang kan pag-abang tatit itid na kanya. awan problema, Ronald. Makagatangak tumit laang no makaurnungak. At iti bayad di abang ta, Christine. Ingag bayadan kini Tata Fredo. Apay nga ita kalasim mangpat. Naglangan kan iti klasim ita nga aldaw, At ang inaramid ko di balay. Hingga iti tinday ta abang ta. Awan ka di babaim, Ronald? Ne, apay akas na titang-tamaga. Apay ko mga babae, akit si kala, hindi eto. Sigurado ka? Apay akas ta ka. Saan ka matasigot akas ta? Di na pagkatatapan iti madidi. Awan pang gapwa magatap iti dakas kanya, Christine. Taawan nagbaliwak kan ka lang. Nabara akanayon ti panagayat ko kan ka. Idulin mo ba ita kwarta? Tabani po dito. Saan kayon nga agbayad iti abang yo, Christine? Anya?
Sigurado ka, Fredo? Well, libre. Di pag nagdanya dito pala yun. Agyaman ak narod no kasta. Aywan, remor ka din ni Ronald. Wan, nasapa arimwar. Tamasapa ti klase na ita. Sige, anya nga oras di klase? Alas 10 pa eh. O sige, tayo itulnog ka niya pagkatalan niya. Di ka matalangan. Awan makakita kan ka iti nagtilugan ko. Tatinte titawa tilugan ko. Sige, baka mo ka, Fredo. I love you, Christine. Sige. Tayo nakagdigusan, Fredo. Mama, pangikabilak ka dagiti gamit ni Christine. May ibasuran sa amat din dagiti daduma. Dinan san usaran dagito eh. Ay saan adon di mo ibalang na kita. Tama nga no sa pulan na to no agawin. Ay, kaano nga tanga agawid ti kabsat ko, mama? Patsak nga agawit tumatlang na ichay. Oh, kailiw ko hindi kapsat mo. Saan ka di nga mawawakan ka? Saan, mama? Jakmat makontak. Ay, sabay kumata na saya at ti kasasaan. No kumata agawin, awatag mo ka. Pagtuluyak nga giskwela, no kayat namanan ti agadal. Awan ka diti plano nga agawid di balayo, Christine. Anda, ngam saan pa'y lang ita, Ronald? Agawid akto no nakalpasa ko niti panagadal ko. Sigurado, agdanda nag-itantiinam ken ka. Kastamat ng tikapsat mo. No nawatan dak kuman, isaan ang kumapimanaw iti balay. Basol da maglaang no apay ang nagtalawak. Di dak maawatan. Nang runa ni mama. Ay, nagdalanan na matikastoy. Nagayat mat iti ka ubingan na paylaang. Ngam no apay adi na ta maawatan. Ala, di mo pala panunutan tinang. Taama nga mo, ma-stress ka lang. Adawag ko. Ni Tata Fredo. Hello? Sige, Tata. Umayan. Bye. Inatin baga ni Tata Fredo. Anda ka nung matitod na. Mabitlaan ha. Inakalaan. Ni, agin inom ka matkayam, Fredo. Wan, pagpalabasan iti oras. Ala, nagtugaw ka, Christine. Anyat ibagam. Ibagam kumantag subliak matla dagos ti tadagos ni Ronald. Basta nagtugaw ka. Kat ka makasirita. Mailiwa ka makinistoryakan ka. Fredo, amangan no makadlaw ni Ronald. Ayabam dinobyom nito eh. Tapno awan ti pagganda na agam. Anya? Alan, ayabamon. Tagsango kami ngagsyat. Purain kayo. Agkuluak no di kagtung politikahat ko, Christine. Sa bali ka makaon. Abi akas tamat ng tibagpagam. Makapasakit nga mintirik nater aramida. Basta gisawo ka, Ronald. Awan lakit, Ronald. Iparubam launay kanya ka na patengawang dahil kaya lalaki ngam siya. Ha? Abay, ikat katangan na kahit ikagawam. Lagi-lagi pa nga abang lang kan makan di libre na kan ka. Ado nga abang timait itag ko kwartakin ka ng kaya lalaki. Fredo, ibuy-buy mo ka din dagitit itad mo akwarta kanya. Saan? Ipalpalagi ko lang. Tapno among tagpreno nagsaw ka. Kita amat ba sita? No adda masakitang iti isawang mo no awan. Ako na, Christine. Ag-imunak. Pag-imunak na dyan, Ronald. Iso pa nga asin ta sinaamon. Anya? Biyag di tao. Aglunak, Christine. Ag-imunak. Pag-imunak na dyan, Ronald. Iso pa nga asin ta sinamon. Anya? Sana mabalin. Diyak ka pa ulan na sinaan tinobyok. Ay ayatag ni Ronald.
Christine. Kan may sakbay nga inaklon ka. Sigudan nga amo nga adan nobyo. Kan na ko nampay nga okay lang kan ka. Nga okay. Boston! Pangasin. Di mo dagdagan tipan nakapasakit ko. Sorry. Gamjak gaya magkabailan nga adda kay nagaw ko kan ka. Kaya't kabukudan, Christine. Lading itak. Ngam ni Ronald ti ay ayatak. Kasanwak na yan. Saan ka nga'y ayatan, Fredo? Amom ti makagapuno apay anak relasyon akan ka. Abay, di na ka di masusuro nga yatin. At doon akin na imbag timparik na ka. Yung talaga kasi at di nakmayat, Christine. Ay, ayatin ka, Christine. No di mo kayat nga agsinat ha. Di mo pakibiyangan ni Ronald. Ngamno ko na mapagimunam. Kayat mo na sinaak ni Ronald. Lading itak. Ngam na saysaya at lang agsinatan, Fredo. Saan? Di na kasi na, Christine. Napatag ka una yan itibiyag ko. Daglakit di ka ba ilan na mapukaw ka kanya? No kasta nga rod awatan ti sitwasyon ta. Di na kami pakibiyangan itinobyok. Awan mat siguro ti makunam kanyak. Tar aramidag mat amin apagayatam. Narabyan ka manan iti ayan ni Tata Fredo, Christine. Ayat inaramin mo dyan. Pagkwa, nagdalusak kan naglabaak. Kunang naadala itad na. Ngam pinagtrabaho na kamatgaya. Ada nga na ipagkana kanya. No kayat ko kano nga ituloy ti panagadal ko. Tulungan na. Basta agtrabaho ang di balay na. Kan na ko nanapay alibre ka nun ti panagnaid ta di ti balay na. Anya? Agpaiso? Nagsingpat matay? Wan nga ron. Isong agin rola kon. Kat iso ka nun ti makaamong agbayad iti tuition fee. Agsingsingpat nga ron, Christina. Tapno saan amaong maamang tulungan ka? Kan tapno libre ka na yung ti abang ta ditoy. Kumusta ti panagadal mo, Christine? Nasaya at mat. Umadanin ti panaglapas dito a semestre. Agadal ka nga roda na imbag. Tapno makaturpos ka. Wan, katagyaman na kititulong mo. Wanan yaman ma. Christine, mabaling ka niya dito'y balay ti pagturo gamit ha? Ako, ang mga numakadlaw ni Ronald. Ibaga, mamapan ka itayan ti kayo mo. Kaya't kagami na makalanglang ang mga rabi dito'y balay. Tainton bigat, ikan ka manan iti kwartam. Sige, padasag nagpakada ka ni Ronald. Apag iso nga ron nadda pa panam, Christine. Tadamot pa panak. Sa dino, Kwa, medyo balay di barkada. Kasakay na ngamin ita. Ay ayaban nak. Umiyana ki Jayan. anya? Sige nga, Rod. Basta masapa ka nga gawin din dun bigat, ha? When, love? Ronald, aldawan. Api, adi ka pila bumangon. Intagi skwelan. Ay, Jack sa marak, love. Adong tilangan ko. Gan, adong tibagsak ko. Gusto mo sa duta ko. Anya? Api nga'y. Asa na bali? Tagad-adal ka matan. Anya? Ora Jack makaadal. Basta makaadal ka. Okay tayo tan. At least, adamay sa makaturbos ka tata. Ngam sayang ti panawan. Kandi mat ada arapaap mo ikibiyag. Nasa duta ko, Christine. Isa si kalabtang tag-eskwela. Mabalaw mo day jaro na. Di magaya mo nag-isa eskwela. Di mo timbaga ka di mo pakibiyangan ni Ronald. Ha? Tilang may papan ka data ti pakibiyangam. Bye-bye am ni Ronald. Kaya mga ron asikan to ti mangbiyag kin kuha na. Inton adan trabaho. Okay lang ang kanyak data. Basta saan kami nga agsina. Agawid ako at tanagatang kunti gagarak ni ti plaza. Bye, honey. I love you. Bye! I love you! Ni Ronald tayo dyan.
Ti awanan pa in. Sino di babae ngay nagkamit ti bibig? Awan! Kayong ko lang dayjay! Ulpad! Alay ko! Di na basta kabil-kabilin na na! Ronald! Kita ka man langan! Makapawan kay Triganas! Ronald! Mabit lang! Ronald! Ha, nasayata nagawid ka. Apya di ka nagawid ni Darabi Ronald. Napanam. Nabisi kay tidalan ko! Nangan ka ka din. Nakaluto akon. Igawan ka tamangan ka. Imayak! Tapnumay ko lang nagitigawas ko. Tapumanawak dito yan. Anya ka din datang ipagbagam. Di na kumamat panawan na. Agsinatan! Tasaan akong anaragsak itidanam! Wen! Tatat sa bali ang babaem! Wen! Ata! Kat nasingsingpet nga dayon ni Laning si ka. Ken kang runaan iti amin. Ato ti kwartana. Aniya! Apa yan nakaramit ni Ronald ti kastoy kanyak? Di ka nagsakit, Christine. Di mo sangit ang dawan serbila tao. Nabayag bagaya man ngal alilawan na kadayja tao. Ijak ni namnama ti kastoy karamidan na kanyak, Fredo. Nagsakit. Ala, isangir ka dito baka. Adda ka mga dingay kan ka, Christine. Adda ang mga ayat unay kan ka. Ay-ayatan ka, Christine. Agawid ang balay. Nakailiw kong damamakan manang ko. Kuyugan ka. Sana na ang batikan pangasim. Agsubli akong kada mama. Tutal, nagsina kami imatan ka ni Ronald. Diyan kaya nasunya ni Fredo. Diyan kasapulan ti kwartana. Tagsubli akong kada mama. Kat ni mama timang paadal kanyak. Ay, kumusta nga tamatan da mama kan ti kabsat ko. Nabayagan na jak nakit-kita ka nakasarsarita ida. Kailiw ko idan. Ani, nakasangputak mo't kaya man. Para! Dito yakon! Nasaya at tanagawid ka. Diyak amo ti pangkontakakan ka. Iso ajak na ibagbagati ka sa saad ni mama. Apaya kas tamatan ni mama. Nakadalitan ti inata, Christine. Saanan ang makasaw? Taparalisado ti bagina. Anyan. Mama, pagkawanan na kuma. Sorry no pinanawan kayo. Patpatkan kayo unay. Saan ako na makatrabaho? Tabang bantayak ni mama, Christine. Naibusan ti kwarta ni mama. Pinagpapaagas na. Manang, Sika, kumusta ka matan? Kumusta kayon kinirona? awanan manang. Nagsina kami. Pinanawan na kon. Tain sukat na kon iti sa bali. Anya? Iso nga agsubli akon kada kayo manang. Ngam... Diyak lang pagarup akas to'y gaya man ti kasasaad ni mama. Agsubli ak iti syudad tayo nakituloy ti ag-eskwela manang. No, kasta. Intuloy mo ti panagadal mo. Uwan manang. Nangalang iti kwarta mo. Kwa. Agtrab-trabaho ak, bayat ti panag-eskwelak. Nasaya at no, kasta. Tani, di ka pa'y matulungan. Tanagsarda nga ka nagtrabaho. Oh, agyaman na ka. Nagsubli ka kanya. Ganda, kumusta da, mama? Ay, nakadalitan ti inak, Fredo. Saan na makakunail? Anya? Masapol ang makalpasak iti panagadal ko. Awanan kwarta ni mama apagadal ko. Iso atulungan na kumalata para iti panagadal ko, Fredo. Kastama ta talaga, tara kami nagsahan. Nagkulang kami ngagsardeng kang ag-eskwela. Agyaman ako, Nay.
Tawon lang ang turayan agturpos kan. Uwan, kat anusan nakapagadalan, tagsubali taktukan ka, Fredo. Baro ano meron ti mawawag ka? Sino nga taga ito eh? Ah, hello? Hello, Christine. Kumusta ka? Ni Ronald dito eh. Ha? Apay ngay mawag ka. Anyat masapul mo. Christine, sorry. Pagawanan ako ma. Agsinublihan ta ko man. Agsin noblenta. Kalpasan na. Lukwan naktumanan. Isukat naktumanan. Love ka lang ta, Christine. Agkita ta ko ma. Ha? Kaili ko na eh. Please, agkita ta. Kahit ka makasarito iti personal. Sige. Sa dino ti pagkitaan ta. Papanam, Christine. Malay mo na. Andal mapan ko gatangan ni J Plaza, Fredo. Agsubliak matladagos. Itulnog ka. Ay sanan. Agsubliak matladagos ko nak. Promise. May liwa ko na yung Christine. I love you. Apa yan naramit mo tikas chikan niya, Ronald. No amumla ko mano kasano ti pan nakapasakit ko. Ala, pakawalan na ako, Christine. Sorry. Kat, anya ti plano mi ita. Nagsina kayon iti day dya alani. Saan pa eh? Diyak masinahan na iti. Taidil-dil na ti bagi na kanya. Anya? Abi nga rin nagsarak ta. Kunak man nagsinublenta. Katuan man. Ngamin, si Kati mas love ko. Nang namnamak man lang na marunusan ti amin kadata. Ngam di kay pa'y matgayam nagsinay ti babaim. Sana bale, tasan kami pa nagkasal. No talaga, adata tinaikarit itong galmaysa. Agsabat tulad talaga iti dalan ta, Christine. Kalpasan na iti pa nagsarak ta. Agawit at maninidyo balay dalani. Anya? Ti awanan pa in a lalaki. Tsak manan makontak ti cellphone na. Kanuray na kiti account na iti social media. Tsak makontak. Awanan pa in a talaga na dya Ronald. Tsak lakuman nakisinsinarap kunwa na. Kasto'y lagayam taramidan na kanyak. Pinangnamnaman akmanan iti awan. Naimbag man ta nakaawit ka, Christine. Uwan manang, ada kadwak, ni Fredo. May mga oras mo daw na. Kastamat tata. Naimbag ta nakapasyar kayo dito inano mo, abalay mi. May baga, tayo ko yung nagtikamsat mo nagawit ito. Ma'am-amu kayo matlagan. Christine, anya ti kayat asawan na ito eh. Nobyok ni Fredo manang. Kat iso timang papaadal kanyak. Anya? Awan asawa day di atata, Fredo. Awan, nabayagan anabalo. Anya? Lukas ta. Saan apod no ngagtrab-trabaho kabayat ti panagadal mo? Saan manang? Sorry no nagulbudakan ka. Ngam, nabayagan nga agdandan na kami kan ni Fredo. Christine, bumangon ka. Aglaladuta ka bumangon, Fredo. Ha? Apa nga eh? Tsak nga ron ang matitipagbagik. Kan maulawak. Asos, tinasaya. Ipangkalaangan iyo hospital. Masikog ka matgayam, Christine. Wan nga ron. Oh, Apay, saan ka naragsak, Fredo? At danton anak mo kanyak? ibagam tagpay sa kanya. Asino tinakaalaam iti sikog mo? Sika asino pa'y kuma? Nabayagan na nagsina kayo iti dayjay, Ronald. Ngam apay anak sikog ka. At ka di lalakim.
Awan lalaki. Apay nga ron ang nagsikog ka. Apay akas tati sa lutsod mo. Natural nga agsikugak tata ka partner ko. Si kadama ti sikug ko. Ulbud! Kasano na pasamak tigas na? Kasaan ka makaputo? Anya, Iso asan kami anandaan iti anakin itay di asawa. Taopat a doktor tinangibaga asa anak ang makaputot. ay anya. Nagbunga nga tati na undi akan nakailawan ni kan ni Ronald. Apay na kita kawus ko, Fredo. Apay nga inruar mo. Aging pakikan, kat pumanawan. Inaramid ko amin na nakabalak. Tap numayat na klaan. Ngam talaga siguro nga awan pa nakaikarikan ka. Aklo naglangan tigasat ko ka. Di na kumamad papanawan. Kasano kami ni tisikog ko. Sana siya ti pagproblema. Jay amate anak mo ta sitgam. No sino man day tao. Pangasim. Tadi mo ipilit na nagtahod kanyang gaita. Taurayaan niya't mapaspasama. Di kan tumaipayan itanak. Fredo, Iso agawin ka lang. Tanuag talinaid ka iti balay. Sigurado agtuloy iti palang rugrukit mo iti ulok. agawid akman na ni J. Lugarmi. Kat panagkunak. Awan siguro ti tsansa ang maituloy ko ti panagadal ko. Ngamin na adanton anak ko apang ibukbuka kiti atensyon ko. Anyan ti kastoy ang nagmampanagak. Sa bagay, diyak mapabasol ni Fredo na talaga ang naupay ang kanya. Ngamin, basol ko. Diyak mat kaya't nga ipabasol amin kan ni Ronald ti amin. Na nagilimod ak matlakan ko na ide. Inlimod ko ti may papan kada kami kan ni Fredo. Abay nga itala ang makonsensya ak. Naladawan ti amin. Awan maaramidam no talaga adinakan kayat. Basol mo matlaang, Christine. Nailaw anak anak isinarak manan ka ni Ronald idi manang. Diyak ni namna mga agbunga tinaudi apan nakailawan mi. God, naawagan mo ni Ronald. Diyak kun makontak ti cellphone na. Ay, anya ngay. Ano sa mga rod at ikas na nagpanagang? Agsikuga kabalasang manang. Agsabda nga kun iti panagadal ko. Kapilitan na kasta, Christine. Sinayang mo tinapintas nga oportunidad mo. Iso nga ganos ka. Taripatwam tasikog mo. Tainton makaanak ka. Sumapol kanto iti pagtrabahoan. Tapno adda igatang mo iti kasapulan to ti anak mo. Agbababawi ak kadagiti nararamid ko iti kalabas. Manang. Nagbali na kasukir kan ni mama. Kapo iti pride ko. Nagdarasudusak iti pangadeng ko. Kat awan tinapinta sa nagtungtung paalan dagiti desisyon ko. Agbababawi ak, manang. Ala, adapay gundaway mo amang ilintag iti bidot mo. Iso adi ka mapukawan iti namnaman. Mga barwanan ka, kat mangrugi ka manan ading ko. Biyang ti tao. Ay na, simbangput ka magaya man na naggapuhi jay syudad jay may baraw. Wanantay. Ay kay, kibalay ngay, di ta may pagpatakder di ta sulang yaw jay may. Siya kantay. Basit lang balay, di patagder ko. Basit mo lahat purong ko ng trabaho di syudad. Ay, ay, ya, ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawa. Agi patakder kan, iti balay mau. Wanantay.
Tapno daman mat pagyanak. Na jekabsat ko ngamin tinang tawi di balay mi. Ket mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nangruna ket umad adon na kita anak da. Ay, kamayat ah. Ay, nahimbag ka ba? Baro ka ba inaan? Ay, adan balay mo. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikab-kabalay pa ilang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masatut mo ang makikonstruction. Nasakit ka no ti ulo na ang mainitan pa. Swada kami kani angkel mo ti mang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap ta siguro. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan, latamukon ka anakan. Kasanaw ang makasapol, kat saan may nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintong bigat dyan na bata in lakay. Ala, tayo nag-agpakiskis intong bigat. Adapay matay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate may pakiskes no maibustay jay. Sapay masikog man na jay manugang mo. Dahil mo lang manugang mo. Sikog! Asikog. Ang mga nagpiligan di managbiag. Ang sikog pa ila. Sikog mo. Ta! Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya. Siguro no lumasindan iti pag naidanda. Tano adada akanayon iti pudirta. Mang namnamadalatan iti tulong ta kadakwada. Kapapananda kumagay, kawam mo balay da. Ay, dangaro ti problema laka. Di nalatultulado jay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakameron da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kan ti masakbayan to tagbalin a pamilya na. Ay, kanun to nga tabot nga nakam ti anak ta. Umat adon ti putot na. Aga maging gaita, di na pa'y laag sa apol mo, ti trabaho na. Pagbagan talatan, barang makapanunod to. Lisa, apay no agawid kayo paila ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti aga-ama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yun. Amangan mo kumaro ti uyutan, makalang update ti asok ijay balay. Sumusunal nga min nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kan tatang. Sapay sa andarom mo ijay balay. Isu nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sabutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, isu dalangan at yung magpasyar dito. Kan may isa, nagawid na kita'y dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturugan ije nanang, tabas iti balay mi. Ay, kastaya. Kay, kaano nga tangay? Amaadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak magtan. Pagbagaan mo nga minajay anak may, tangay, saan na kami ading-denggan na dadakil na? Sikan timang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sikat ading na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di mo't latag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, timang diskitar. Ala, pasensya kayon ananang, sana bale. Tainton makaanakak, agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugon Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isuwa di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw.
Tano ngaya mablisingan to'y balay mau kaanakan, nalpas mutain. Inton no may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusay. Ay, no kayat mo, nayunang meg ti maparte. At datay tarakan meken ni Uncle Mo apataw. 5 apataw at adakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan te. Sana nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pangibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayaw kas nadakamen ti dadakliyaw. Ante, Suwadi ka kadi ang pangin. Tulong mimutkin ka kaanakan. Basit la ba nagdayta. Jimmy Baraw, umay ka mamikat di tabalay. Ninayo na tinagluto, tainlakam ka. ha? Ay, siya pa yan nakaluto ako nante. Ay napo, pangal daw to na ati linutang. Basta umay ka mamikat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan, kaanakan. Nakasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sana nang kan. Agtalo na klangan. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko. Tandamot ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang medjay talon nyo no saan amamulaan. May medyo nalawa. Ay wain, dito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may sa ka di tapalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kaya't mo kaanakan? Ha? Yan serbiti pinaramid na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakit? Kasi nga road. Awan kadkadwana. Naimbag dito'y balay. Tada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawan. Hadan to kadwana. Agam, awan sapay nubiam jimay. Ewan pa yan, te. Uy, may mayat mo lang. Ang talinaig ka aparaw. Narigat ti biyag itan. May mayat ti single ka na yaw. Tawan pampanunutang. Bagim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo apapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayong iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan. Yo, kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutan. Nataw anak ko. Kasano, nuawan kami iti amam. Kasano, makasuro kayaw nga agtiskitar iti kanan yaw. Nang runakit na'y, umadadaw dagiti anak mo. So, sapay ko ma, saan nga saksakit tinakam mo? Wain. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapula, iti pagnaudan yaw, anak ko. Jimmy, kanakan. Umayak man. Hey, ay mo gaya. Wain, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, magkaamu ka namang luto, wain. Allah, lakaman dakman na nante. Mababain akong kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay na, atay takamanin. Kasla anak na ruday, ti pangibilbilangakin kakaanakan. Ay, wagay am Jimmy. Atay baga. Sapay ko ba na umanlugod ka iti da ito. Ha? Anya na tante? Apay no, agnaid ka laangan iti balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan nante? Ado tayo agkakabalay, no? May nayo nakapailang akabalay yun.
Saan kaanakan ta sumublat da insan mo anato kanti pamilya na dito'y balay mo nga. Ha? Ayaw mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Takas na agkabsat kayo. Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa, ante. Ay kaanakan agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-may ka. Ngam da insan mo nagaduda. So may mayat no mailasin da iti pagnaidan. Umay ka nagnaod di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na. Agyaman na. Uray, agabang da. Kwa, kanakat. Manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo iti libre iti balayo. Iso santan nga agabang. Ay nakasingsing ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo iti balay mo. Awan mo't sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwada. Kan nasingpot da anti Eva kanya. Isa jak mabali na paayo nita. Kahit pag naidamon nga'y, Iti balay da anti Eva ante. anya, no kasta, agsinukat kayo niti pagnaadan. Kuwan ante. Kat kasanon nga'y no mga sawakan, pag naadan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kamin to iti balay ko ante. Ay, kita akaanakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sa bali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da diyo ang mga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kaya't nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan anti Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingput lang. Tapno maala na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka na yung tagdisdiskitar. Masakit nga ron ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw-awir ka nga raw ta siyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby di ta indayon tabantaya. Ay, sensyanak pa'y langit Ay, isumilat ta ti aramid dyan ta, iba. Sa dumilat ta. Maturog lat kukuen na iti balay ni Jimmy. Ay na, problema doon data. Tinapatay. Limasin dan iti pagnaidan. Saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan balay na. Kanya balay na ngay bagbagam. Kaya't ko asawan. Adan libre apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Tasaan da ako ko dayjay. Ay na, saan to ang papanawon ni Jimmy da? Tanasingpot ti ka anak ka. Ken iso nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di na papanawon da na tao iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanuwa baraw. Kastati baga na kanyak. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenana. Ha? Siyak may tinangi papa-ospital kadakwada ide. Saan aya? Ingkas-gastusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iso diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya tagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kawan ha, ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasingsin ko nga damot na ija abroad. Anya, panawan na kami kadag iti anak ta. Kat kapilitan na tadi ka magtrabaho.
Dumakdak ka lang dagiti anak ta ngam awang pala trabahom. Ay, jak ka ba ilan nabantayan amin nagitanak na. Iso nga, agpatulong ka kaninanang mo. Taalaan na tidaduma nga anak tayo di balay da. Anya? Para tayo talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agpati tinuuna, di may kadwa. Tayo sudat ti pantayak, bakit? Anya? Nataw, kwartaman may. Awan kwartak nanang. Sakit di ko matikan nyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya, ay, manunabulan ni Lisa ijay abroad. Ngam awan pa ilang impawit na. Di ba rin pagparpalit na di awalan pa na babae manipon nag-abroad. Anda siguro lalaki na ijay. Anya, ay, awaga ma. Dumawat kay ti kwarta. Anyat serbina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwartayaw. Ay, pagawidom lang ay nukas tamot lang. Di na nga rin sungsung batang ti awag ko. Iso ang masuruna. Ate, ang nakadwa kasi mang pwet ni Jeline, nobiyak. Ah, Jeline, nyantik. naimbag nga oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaamuam kan kuha na ngay. Basta nagamida Dito'y unag ti pagsasaritaan tayaw. Saan ati tayan tinidaw? Tunay ka taya bakay? Ala. Sumrek kayo. Nukasta, mag-asawa ka, Jimmy? Unang kan, umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran may itinobyak. Kan uray simple lang ang kasara. Ala Wen, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa'y nagamit, Jimmy. Kaya nagrigat ti at asawa na. Payabaw, hindi ta asasawa. Apay ayang nga upayam ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga rod ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numangasawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawain na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin na nataw, ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jimmy. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadlata ti agkalaban. Apay kay akastati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimmy. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimmy. Ta, masya na kinkwa na. Isumay ti impatawid na kin ka. No kayat ko asublion dayjay, mabalay. Ay di mo amuti bagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin nakanagan itititulo na daga. Ako lemot ka, Arthur. Awan bibiyang mo iti daytoy naawatam. Ulitan, Jimmy. Nung ang asawa ka, dito'y balay, ti pangisang pitam, iti asawaam, Di mo papapanawin danataw, ijay balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya antek, Jeline. Okay lang. Aw-awatin talaga. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak pulos ni namnam at ikas niya nga ramidan ti ikit ko. Isumot lang na kasing-singpat kanya kiti kalabas. Gayam, ando sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Anting. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y balay ni Jimmy. Balay mo din ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mapali na papanawon danato dito. Lula! Ti tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lula, saan may magtan na maring?
Kan saan samatan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ipagpagama pa! Nan! Intaman kita! Inti amayaw! Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapati ipapadaw mo! Kasadon dagiti anak mo! Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni Ije balay dagiti dadakkel ko nanang. Ay kat, adakin ka day talisa. Tagusyak, wan maikaray ka may tulong ko kadagiti anak mo. Uwen nanang, mawatak day ta. Aladak day to. Saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular mo? Ha! Saan nagaputan na tayo ti anak ko kat nawaya mo tin ngagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa eh. Sa ko ituloy, ti panagalan ko. Na. Anak ko ti, napadir ka. Ulag! Alay ko! Tinukawanak! Anay ko! Kumusta niyan, te, Angkal? Yawanan ba raw? Sana na isang butibiyag ni Antem dito ospital. Ay, natayin ni Antem. Kaya po itikita, ti karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwanan, te. Dito'y kami nga agna ti asawa. Rumbang laeng, nakukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga ibang, jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na adu ti inaguman na. Adu nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayon, di na ngarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agag-agom. Biyag di tao. Papang, makipagnaad kami pa lang dito balayo, ha? Tawan pa imot balay ni. Mas dawa kami kan ka, Bonnie. Di mo lang matultulad dyan. Sakbayan ng asawa. At ang nakasagana pag naidanda iti asawa na. Ada-adagos nagyananda. Papang. Aga wala. Sadal paling nadakil mo tayo malaya. Dito yan ti pag naidan nyo nga asawa. Basta gagagat ka si Kaforlin. Tadyak kayat ti sadot dito ay akabalay. Tati kayat ko, nadalos sa kanayon ti balay. Nalawag. Uwan, papang. Apa nga ginimpake ka mo 10 for lane, bakit? Kaya apa yan na kami suot ka? Masuro na kaya mo. Umanaw tan dito eh. Kanya? Kasla pagtatak ko ng talaunay to'y balay ka. Madlaw adi na kaya't ti panagnaot ta dito eh. Bakit? Paspasin siya mula kuman ni Papang. Mayroon kanto iti ugali na. Kasya na dahil yung agsasao. Ang nasingpit ni Papang. Nasimpot na. Naka-district tuntupay. Basta pumanutan dito eh. Saan kumamat akas ta, bakit? No di mo kaya't ti sumurot kanya. Saan na ang basta agawid ak iya balay. Anya? Makaamu ka no di ka sumurot kanya. Basta siya agawid ak itamot lang. Ay na, impakat mo man nga tanti kinaarsagid mo anak ka. Agtal na kayo man nanang. Imbis nga isakit dak. Ta anak dak. Saan man? Bakit? Saan kumamat akas ta ti panagsungsung bat mo kaninanang, ah? Masuro na. Nasakit nga rin yung ulo ko ang panunod. Forlin! Ay na, una yun anak ko. Ay na, pasensyakan po ni Kasi talaga ta anak ko. At dar-arsagid na. Basit lamang ngag na umdasan na pagpupudutan na. Di ka madanagan.
Mawawata ka na ni Forlin, nanang. Amo kong ti ugali na. Tagayan ayat kami pa idi. Naglakan nga agpaspasugnod. Basitla di na magustuhan. Agpasugnod din. Eh, kakasyak tumot din na mga ayaw ko ana. Oh, adto yan titwalyang, Bonnie. Ingkagdigusan, tapno di ka maladaw amang opisina. Agyaman bakit? Bonnie, to'y cellphone mo, umawawag ni Papang. Bata mo, tanay, nakabuyat ako. Pag ano ko maakasalita dahi to'y alakay. Ang i-accept ko tibay na. Diyak agsasaw. Hello, Bonnie. Ayan mo. Apay, awanan plano yung agawin dito'y balay. Kundi da magpailang. Naka-istrict tumot lang. Hello, Bonnie. Agawin kayo dito eh. At dati kapsat mo, kundi pamilya na. Hello! I-cancel ko. Hel? Makapasuhunday di alakay. Kunamatlan asinon. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Masapol aya nga ibaga na aming aramida. Kaslakit din awan manak nakam ko iti kasjay nga aramidan na. Bakit? Kasangay ni Papang inton bigat. Agawit tayo di bala inton malam. Tatumulong tang agluto para iti sagana. Uy, bakit? Nanyaman ti kurkuram ka ni Papang lipatan mo. Awawatan kumalatan ta talaga akas dya ti panagniwat na wen. Mas daawak ijay amam ah. At dapay atiw na ababae no agsasaw. Awan preno tiniwat na. Uwan nga rod. Mababay na. Agam anyamay nga rod. Awawatan talatan takas dya nga rod ti kinatao na. Ipagpagapong na kumakanyak nga asawa mo, Verlin. No saan ka lang ay ayatan? Sa anak ko maanak ki asawa kan kakan. Irwan mo ti bagay mo, okay? Patsek, amahalang tumot lang tirik na ni Papang. Sigurado nga agkaalaan kayo to, no bumaybayan. Imposible. Jackpot yan data. Salamlatan ti ugali ti amang bakit. Agawit tayo di pala ito ulan. Tapnawan may pagbaga ni Papang kadata. Adda ka nung amin ni kabagis ko ijay. Agraman ti pamilya na. Inta umilaw kada. Ala, uwanan. Good morning, Abirat! Ha? Good morning, ma. Madin sa tiring mo, Abirat Ferlin. Amok di pagkaskas na. Ni Papang, gusto ka di? Ha? Ay na, Abirat, salaam latan ni Papang. Nukas ding agsasaw, umisam ka lata. Di mo ikan kano dagiti bagbagana. Kastamot laang ni Papang kanya kididamo. Ngam pinakita aklat iti nasayaat. Iso nga ita, aggalaan kamin. Uy, kasipsip ka. Alabirat, umay ka, isaganatan ti pamigatan tayo. Tagar mo sar tayon. Anya deche? Nagdaod samat iti silid ni Papang. Ala, apa yan? Ay, umay ka man, hinta kitaan ni Papang. Amang ananyamot yung tinapasamag kan ko, ana. Naimbag nga rod kan kakabagis. Tadan balayo. Makabalay kan tumit, akabagis. Mandula kay! Boni! Ni Papang! Umay kayo! Ni ipagday siya. Ni, anya napasama, ikang Papang. O may ka, inta kitaan kabagis. Na mild stroke kayo, Papang. Dako ngayon ti matay. Saan kayo pa matay? Agyaman tayo ti Diyos, tainis pa na kayo. Kaya't ko pa iti agbiyaga. Pagimbag kayo pa Saan ta ka di pa yung agawin po? Data naka-schedule amang pantay ka ni Papang. Bakit? Inton bigat magtakabagis ko. Diyak makaanos nga agyan dito ospital. Agawin aksan. Sige, magawid ka. Siya akong timang bantay ka ni Papang. Diyay kumasawam ti pinagawid mo. Na dapay trabaho na yung bigat. Kasi mapuyatan katag trabaho pa'y nubigat.
Ano san na? Tama naman. Unangam di ka lama siya ni di asawa Di da mo. kayon timapan agbantay iti ospital no kayat yung. Ah, unay matikas tapa nagsumsumbat mon Farlane. No adasan magustuhan ni jay katugangam palabsimlatan. Takas jay ka ngarog ti kasasaad nan kaasimat. Di ka masyan kanya balayan. Jay asawam ngarog ti kasya manakaw. Ay na, sao kay mo't asao. Dak nga rod makaanos nga agyan iti ospital. Kan may saan mo't la asyak ti manugang na. Ni ami ati mapanmang bantay kan kwa na tapaborito na mo't gayam da di manugang. Anya! Mayat ka man uno saan. Agnaedtan dito eh. Tawan ka doon ni Papa. Awan pa kasi kaso kung na dito balay. Anya, kasano ko maamaasikasom kat adamot trabahom? Di mo ko naan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Aganos ka. Tadamat nga ro trabaho pa kahit. Sana balay. Nawan trabaho ka. Sublatan ka. Apay na akas na boni. Kasla may samot kan ti anak ni Papang. At dapay mo't may isang anak na. Di kapsat mo. Tumulong da ko mamot ah. Nagsaritaan min day ta kani kabagis ko. Iso na lang ta weekends lang ang makaumay da dito eh. Tagpadadamat nga rod ang mga opisina iti asawa na. Kat, siyak ti ipasubuyo. Gapot ta housewife aklaang. Siyak matan ti ipasubuyo ang mga sikaso kin ni Papang. Ha? Masadutak lakit di. No di mo kayat, saan lang? Saan ang problema day ta? Saan ka pilitin? Numasadot ka, mga laak ititang danak ang mga sikaso ko ni Papang. Pasensya ka nami. In sakripisyong ti trabaho gwapo kanyak. Basta para kada kayo, Papang. Nagimbag kayon, agsubliak naman na nagtrabaho. Agyaman na, balasan ko. Nakasaysaya at kakanyak. Hasino pa'y kumati agsisinakit no saan anda tayo, Papa. May sa kanyo kami. Ha? Ay, anyat kayo to kanan. Tayo sa tilutua. Natang ti kayat ko asidaan. O, sige, Papa. Abirat Ferlin, dito ka pailaan, Pakibantay mo ni Papang, tayo nakagluto. Sip-sip pa talaga day tinabiran ko. Ako Romara. Agawidak iti balay ta inawagan nak ni nanang ko. Aguyag ka no, inak igatangan iti agas na. Sikan ti makamo kini Papang. Total, paborito na kamatlaang amanugang. Awan ti paborito kada kayo. Napatag kayo adwa kanyak. Agtal na kayo man. Sayo la ibaga ti kasta, itatabaldado kayon. Ngam idi kapigpig saan nyo. Ay sus, nagalas ti panagsasauyo. Kanayon dak apabainan idi. Ferlin, di mo ko mapagsawan ni Papang basta. Maasik ako mamat kan na. Apay sumat ti bagpagak, saan aya? Sa damat la kundi singpet, idi nagsakit dan. Pasensya kan. No adamadi aday pakitakan ka iti kalabas, Ferlin. Pakawanan nak. Kaya di na ko magurgurahan. Pangasim. Bakit? Sublatan pumamot ni ipag-ami ang mga sikaso ko ni Papa. Nabayagan asaan asimrak iti trabaho na. Taawan timang sublat kan kwa na ang mga sikaso ko ni Papa. Naimbagkan ka at adda kala dito'y balay. Ay, di nakpilitin, Bonnie. Kalpasan tinar-aramid na iti kalabas. Agpaasikaso kanya. Ha? Naglaingan nga'y. Di mangala iti private nurse no kayat na. Ha? Isa pasensya kan, Bonnie. Ngamdak mapilit ti bagi ang mga sikaso iti amam. Malaka gananos ka bakay? Naimbag to lang no agimbagan ni Papang. Uwin lakay. Anya nga'y katawan mo't mga sikaso kan ni Papang. Saan mo takayat na abirat Ferlin timang sublat kanya? Huwag nga raw. Mala, di tayo mabalin apilitay. No talaga di na kaya. Bakit? Inak makitsinda, anak ko. Anya, kunayo amad maditirik nayo. Rumor kayo. Ay, kaya't ko ayaw awan ti madiarik na kanak ko. Isungag paili kami man. Kadwak ni insan mo ahilin. Agpaili ka numoy. Isungag kuyog kami. Maalangarod, agan-anad kayo.
Sige, insan. Umaya ka dagos. Bay, Bonnie, mapanak iti ospital. Apay, asino ti na ospital? Ninanang, naatake ka no iti palengke. Ha? Intaray ni Insan Helen iti ospital. Anya? Ala, mapantanga ro di ospital. Nanang, kumustang tirik na kayo? Apay nga di kayo makakunailan. Grabe ti pan nakaatake ni nanang bakit. Paralisadong ti pagina. Saan ang makasao? Wan nga ron, kasi matinak, Bonnie. Oops! Op! Aday ta. Nayakar kayo iti pagidaan nyo, nanang. Bakit? Di mo baybayan ni nanang, Bantayam anay bag. Masapul nga on time ti panagtumar na iti agas na. Wala ti doktor na. Wala kay. Agrobata ko na. Tapno sa anak ang maladaw iti trabaho. Ulitek, bantayam ni nanang. Di mo pampanawan. Agan anos ka. Tapat check nga agimbag tumutla ni nanang. Ala, ina ko na. Nakasingsing pati asang iti. Naanos ang mga asikaso kininan. Napababain pa ikitin. Jak pulos na aramid iti katugang. Ikas iti aramidin na itan iti ina. Umay kami man, Ferlin, balasan ko. Abirat, kinuyog ko ni Papang. Kaya't nasa rungkaran ni nanang mo. Un balasan ko. Umay may kumusta, ni Apalayan. Ala, sumrek kayo, Papang. Abirat. Agyaman kami, Abirat. Nala, sumrap to yan, Papang. Alam da ito akwarta, Ferlin. May maglangay katang iti agas na Apalayan. Watak, ti sasaadan ti inam. Iso amasya nakkan ko na. Ha? Ala, saanan, Papang? Ala, awatan mo. Kaalalak iti pensyon ko. Ito eh. Agyaman na, Papang. Ano sa mga sikasun ni Nanang Uwan? Patsik nga agimbag tumot lakas kanyak. Wan, Papang. Ala, mapantan ami. O sige, Papang. Mapan kami balasan ko. Umay kami tumanad nagpensyonak tamang tedak iti kwarta. Sige, ing kami. Ing kami pa, Abirat. No da kasapulan yo. Di kaya agpay na mangibaga kanya, okay? Wan, Papang. Agyaman na. Kat pakawanan na kung ano pinakitaan kayo iti saan anasaya at iti. Idi da kayo tinagsakit. Sapay ko mata mapakawanda. Paybaya mo day, Jay. Lipata mo tinapalabas, Ferlin. Oops! Aday ta. Naipaidata ni nanang bakit? Labaran mo. Wan na kayo. Ayaban nak, nuyakar mo ni nanang iti pagidaan. Adak lang iti ang tilugan, Adabi tarim na, Kwen. Sige lakay. Bonnie lakay. Agyaman na kan ka. Nakasingsingpot ka ang mga asikaso kininanan. Nakaananos ka kan Kwan. Imbes abalsan na. Gapo iti naramid ko iti amam. Idi iso iti sakit. Nyamsan. Ad nakit di nga imparik nam ti panang ipatag mo kininanan. Apay kung mabalsan ka, saan na nasaya ti kas tanga aramid bakit? Ti agi balbalas. Agyaman ako na ikan kalakay. Kat pakawanan na ko ma. Wen, lipata mo tinapalabas bakit? Awan kanyak na jay. Ala, labaram kit din ni nanang. Tapno makapangan matan. Kat ni, agtumar pa, iti agas na. Wan lakay. Biyag. Di tao.
Naimbag na oras mo, Meseng. Mabalintag pasyar. Saan? Jakpagan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kan may sa, addan nobyo, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwak asin mangkat. Ni Aykard, nobyok. Ha? Aykard, ni Nanang. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamat, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo ka din, ngagamam mo iti insangpit mo, lalaki, anak ko. Nabayagin na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gayan ayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni Aykard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, andin na kayo, hindi kayo pinagkasal. Agkasar kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpatmat ni Aykard, tatang. pasensya kayo, no maibagak ti kapaliwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo matan. Amon nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atauan. Sayo ka nga ti kinatao na. Tsaka mo, Mesel, ngam talagang adayo tirik na kiti deja tao. Palagkaw-kawas na lain, kaya magustuhanan. Kaya uwang gayam, maklon na ka dit, anak mo. Wan tatang. Tadamo mi pa'y laan nagamam mo. Imbagakon kun kuha na amay saka single mom. Kaya, Nakasaga na kami ba't ngagbalin nga mati anak ko. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. basta pa'y kumangaraw takasta, anak ko. Mangantayon ay Aykard, nakaluton ni Nanang. Pauna munda Nanang kantatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay, umay kikit din, tapno aglalang lang tayo kada Nanang kantatang amangan. Mabayi na ka makisama kadakwada. Isungag paudit ako man. Sige nga Rod, inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan ta gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kastabil lang, tinapanunod ko ijita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Nung orasan gaya may, Anyat kayat mo asawin lakay. sanay, tadyak kursunado na yung lalaki ang parang tiyanak ka. Adayok na rin taping ko. Kasla sana mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiagda. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni Aykard, tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sigatag trabaho. Tani Aykard tiagaw awin, kasta. Ay na, adun ti kasta ita tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay matlalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko. Amangan lumaulit inapasama. Nataer na Aykard. Ang mga nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Ang mga nusalasik ka tinubya na. Anyat pa nagkit-kita yu iti nobyok, tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni Aykard ko naklangarudan. May ulam mo, anak ko. Nalaka, tiyagin sisingpe. Nalaka, tiyag pamarang. Basta nasingpat ni Aykard, tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto ako. Nabisin ka din. Saan pa'y Aykard? Madamdama pa'y, dagi na naakpay. Ala, siya kung di mangikat iti sapatos mo pa kahit. Nagsingpat ka talaga, Aykard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko na ma. Ada yu silita. Agay-ayayan. Ano sam nga awawiran ti anak ko, Tani, adamat trabaho. Agrisay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narikat di makastrag iti trabaho ita pa naman. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply di trabaho. Agam, awan mo't lang mangawat kanya kon. Sana bali ha? Jack bye-bye ante anak mo.
Anak ta, kunak ko ma. Agyaman na kay card. Ano sa kung ti sales lady, ije grocery. Tanasing pat-pat dagiti amo kay Jai. Sikak ko batit kayat ko amanukan ang ganda. Ngam sa bala mo tinayat dyan ako be. Unyarod tata. Ang sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Huwag bakit di abaraw. Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulaan do dyan lalaki. Saan ba kaya do dyan lalaki para itanak may baraw. Nagsadaw. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Isugi din di para balay. Madlawas sa daw do dyan lalaki. Apay no agsapol kamot iti trabaho, baro. Ta adaak mo't ang mga awawin iti apo ko, me. Kuha, ada tayo uray ka trabaho na na. Ada pagtrabaho. Ang intong umay abulan pa na. Kasta aya. Wala na. Iso ka may atan tikawan pa di trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Macy. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Tanay, manumot lat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit laang baro. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Una na. Agtrabaho ako inton umay abulan. Man nakibiyang launay dagiti dadakkel mo Macy. Masikuran tayo kadtap ti bala niyo. Ala, di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaod na? Iparupa damot launay asandak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin aya, masikuran kayo na awan trabaho ni iCard nana. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Gan awan bisyo na. At dalaan dito yung nagtibalay. Ala, pasensyakan mo, nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaan mo't anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka di akasta, anak ko? Mala, siya kung dagkit daw iti pasensya. Saanan ang maulit dayjay? Makabulan ng tinapalabas. Hindi matlatag trabaho ni iCard lakay. Yala, may abaw. Di mong damagan dahil sa kinkwada. Tabangan magipulong man ang kinimisay. Kat gurain na ang tumanang tiyanak ta. Ay, makapasakit mo tar aramidon ti anak ta. Mas isakit na di nobyo na ng data-adadakkel na. Ay, ito garong kay. Kaya nga mala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpag tayo dyan lalaki. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na iti-udi na. Tagaan di asawa ni Macy, tata? Saan na asawa na dyan? Kasada nagkasargan daw. Hindi minto inapagkasarin mo ure anyak mapaspasama. Ang dintin na damot ng tata. Uray ikaw dawat ko nga ron, asapin lang ko matagsinadan. Anya? Apay, paditi ugali di manugang yaw, tata? Diyak mo! Yung madlaw nga ginsising lang na dyan lalaki baraw. Agawit ako man iti balay mi Macy. Di mat imbagak nga inton umay alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga mintimbaga ti boss ko. Diyak pa'y mabalin ti aglangan ita, tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami latang arodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatay ganti anak mo kanya. Kasla maikawak magtano diyak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit ti lugar ni. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, ngam, di nakatasapulan mo, Rabi. Saan tagdak man? Malaksid mo awanam. Siguradong agsangit. Ngam, adak mo takadwa na. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay, Kan agan-anad kayo iti biyahe, Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay ang nakarubot na ay kadgan di apo ko tabangay. Papananda. Awakan taman di anak ta.
Nabatan ako na ni iCard nga agawid di lugar da. Kat impakada na kanukan ni Macy ja apo ko ta akadwana nga agawid. Anya? Ala, awagam nga ro din ni Messi, bakit? Hello, Nanang. Apay ngay mawag kayo, kat ni madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo maton aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga agawid di lugar da, tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rob. Bye. Grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tangami na maklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da itinobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, dakkel na ti panagtalag ko ka ni iCard ta nasingpat day jay. Patsyak adi na baybay ti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uray ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami laangan dito'y balay. Ha? Nisa nakastra, ha? Siyempre. Napit kayo pa'y anagam-amoy tinay niya lalaki. Normal lang, agdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Talaga jak makontak ni iCard. Apay nga tan. Jak maawakan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Seng, naawagap ka din ni iCard. Jak makontak nanang. Awan na siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutem laangan ni jay lugar da anak ko. Kwa, jak mo ti pang surutak kada kwada. Tadyak mo ti lugar ni iCard nanang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ayata sa pulan tayo. Jak karod amo nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mo. Tatang, mananagan akon. Jak makontak ka talaga ni iCard. Naitanti magbagamikin kami say. Natangkin ko mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad tatang. Sabali ti agparparik na kanyag. Madanagan ako ni ti anak ko tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko ba ti anak ko. Di mo ko mabaybayan po. Ala. Agkalma ka lang, Luis. Di ko nagdandanan. Ang mga nun niya ti mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan kami sa dami. Makitinulong ta kano nga agsapol iti apo ko, meng. Baro ano meron ti umawag. Hello? Hello? Singa ka din ni Macy. Dahil na nakiti mapukpukaw, ngobi. Wan sir. Sino da ka di? Nakita nga may di cellphone number mo itinay-post iti social media. Isungay nawagan ka. Natiliwan tinagila ko iti anak mo. Kaya tadaka-daka ni Upi. Anya? Sa dino di ayan yo. Ti anak ko. Kumusta na? Pinasayat. Agsasarak tayo. Walasan ko. Anak ko. Agyaman nakita dakan. Nakita ti post iti social media. Sakpay ngay masidag da dya lalaki kada kami nga asawa. Iso, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kat kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay iti tulong no, sir. Naibaglakit din. Tada kayo ti nasipganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing.
Agyaman ak tasim marungkar ka diti pagbaludan, Messi. Kailiw ka nga minanunay. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga kunay kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pakawanan na ko, ma. Nakulapan lang ti panunod ko, iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarong ti bunga ti inaramid mo, Aykard. Gapo iti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagdayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak naman tinapasamak, tata. Aging gaita. Kas nadyak pa'y lapat dyan na maaramin ni Aykard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko, anak. Apay anaaramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama ka anak ka. Di ka bastag talaga iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga rod, tata. Aminado ak iti dayta. Nagpatinang abulsat gapukan ayan. Kat pakawanan dak ko, tata. Nana. Insaksakit ko day jay atawa. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Gusto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga baruanan, anak ko. Libatan mo pinapalabas. Basta ito saan amuton da aramidem. Di ka basta agtalag iti saan mo unay mo a tao. Wala nang nagdagipakon akanayon dagiti pambagbagayo kanya. Ala, di pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbaligi day jay nga Aykard iti nangisit a plano na. Ay, oras mo, Messi. Mabalintag pa siya. Ha? Si Kamat Gayam Gardo. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay, ah. Ala, sumra ka. Agyaman ak Messi. Inuray ko ngamin makailiw-liwag ka. Kasabay ko ma, panakalipat kang itinapasama kiti kalabas. Wen. Linipat ko day jay Gardo. Nakailiw-liwag ka. Wen. Basta, mabaling ka di nga ituloy ko manin tagaram kan ka. Ha? Nakababayin, Gardo. Ngamin, pinagpabainan ka iti kalabas. Awan ganit na jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan pagbaga? Ang bawag ka namin tinalaw sa panagayat mo ka. Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka, kaya't naklat na. Nga ore kas dyan tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ura asino ka pa. Ayatin kan tulad ta. Basta, awan sabit ha. Gardo. Naklunan na. Ikasar ka takos. Tapos pambalik na pinapod mo kan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apod ng anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kat nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar arigan. Ado ti babalasang dita. Amabaling mo nga armay. Noong pa'y asyak pa'y na ang tinapilim. Siga nga na talaga tayo ayatek, Messi. Sige. Tangay, napanagkakmatan ti kinapudnom kanyak. Babain iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyamanak, Messi. Agkasarta nga rude.
Biyag, di tao. Kumusta ti biyag, Manong Waldo?